kaupo nga dili gyud mo gasto. Ngano kahani nga bisyo dili gyud kapungan. Kung magkapundok na gani magsabot tayon silang tanan. Sige, magtagay na ka, mag-inom ka maghapon, isag magpuntag pa. Ako ba't musibat na kay atlok magkagasto sa ilang kwarta. Kalami yun imnon, ining watay gasto. Mangita, pudra pa, og sigarilyo, dilig yun, udok ko, bisag ko sa kagumbo. Mapagka, ras naong, ining amal dito. Kung mo inuman kanita, mo gasto punta panagsa. Ayaw mo kahadlok sa inyo ang asawa. Na ay uban diha, manang ikuno sila. Kay isog na ayo ang ilahang asawa. Sige, magtagay na ta, mag-inom ta maghapon, isag magpuntag pa. Ako man musibat na kay hadlok magkagasto sa ilang kwarta. Kalami yun himnon, ining watay gasto. Mangita, pudra pa, og sigarilyo, dilig yun, mudok ko, bisag ko sa kagumbo. Kapagka ras naong, ining amal dito. Kalami yun imnon, ining watay gasto. Mangita, pudra pa, og sigarilyo, dilig yun, mudok ko, bisag ko sa kagumbo. Kapagka ras naong, ining amal dito. Kalami yun imnon,